Hello guys. Naday ko i-share ninyo ba. Nato share ka ng sa una sa Mandawi ko nagtrabaho nya. Ako mga kauban when I was 25 nya ako mga kauban magsige yun na sila og pamantay sa ako magsige na sila kanang unsay akong buhaton nya ang ila dito kay magdaghan man mi na po mi kabuok. So kung kinsay wala din ha, mao to ilahang libakon. Kung wala ka din ha nya, labi nagdili ka mag-apil-apil silang libak. Once nga makakonsulta ka nang maka-apil ka, naunsa din na siya, naunsa din problema na something. So lami man kay sila mo dag istorya. So maka pangutana ka. So ang after ana kung magtilikod na sad ka, ikan sa libakon. So, naimuha dayon si libak ko. Ano na kanila nga, mauna ang nahitabo ka ng niingon si Pulana nga mauna ka. So, hantun nga mag-away, guwot kay mi dito. Nya, magsukmat-sukmat tayo niya. Kung ako yung libakon kay, dili naman dyan ko magtagad, wadyo ko paki. So, ang akong buhaton, magpasiksi kog samot, pagpagwapa kog samot, haram ka masuya og samot. So kining batanon daw kana masatag ka ng kung masuya na to na ganahasatag ka ng bahala mo diha kiber o sige magpasiksi ko maayo, magpagwapa ko maayo haron masuya og samot. So inig mag-day off ko, nigpadaw na ko uli sa akong amo, atang din na sila nako kung magtaksi ko ilaha kong atangan para ako nalang taxi tanaw nila sa sulod nya kung may tricycle ko mo to nag-tricycle na ko para ako ni po ng tricycle tanawon ko nila kung naa ako dito. So kay ba sila ang oras sa mabot ko. So ang gibuhat na ako munaog ko sa unahan pag human maglakaw ko paagi sa akong balay sa akong amo moana ko nila na what's up mo ha kay mo moagi sa ako kay kanang moadto ko sa akong kaila. So magbuhat ko 10 PM balik ko sa akong work. So inana. So mao na to dili na sila mag-atang. Nako. Unya masuya gyapon sila. So naay mga bago ilahang libakon, naay mga bago ilahang kanang sana ilang kuanon ba kanang ana ba mura sila nagkantsaw kanang mura kantsawan nila ba. So natoy usa ka higayon na kanang nakoy bag-o na asista na mo nga kung kinsay mo diop mo to mo assist nya manglimpyo sa kanang mga kwarto sa mga bata ay ilang gibuhat ilahang kantsawan ug ilang ipakaubos inana ba nya kay ako dili man jud ko inana. So kung mag day off ko manglibak ako mga kauban so masulti siya ako inana sagdihin na sila mga laslasar na ilang mga papaon nilibak kana sila nasuya na sila mo nang manglibak. So wala man jud ko nagpadala. So night time nga kanang ganahan jud sila ba na sila na jud mahabilin ana. So pag nasakit ko pagkasakit nako so nihawa ko sila na nabidantod karon napay gyapon sila dito. Pero pinakaswerte ko nga nganong nihawa ko dito tungod kay way kaso sa amo buotan kayo pero nalipay ko nga nung nihawa ko dito kay naapay the best ni gihatag ang Ginoo para nako mao na siya. So sila hantud karon manghom gyapon sila nako kwarta magsisilag misis manghom sila nako kwarta. So usahay ako silang pansinon, usahay ako sila itidma nya usahay ako silang ikuan kay inana man gud dili man gud buot ang Ginoo na masikag panglibak, magsikag pa na utog tao. Dili gyud na siya tagahaon og panalangin sa Ginoo ang kanang mga tawo inana. So salamat sa Ginoo nga sa matag adlaw nga tagaan ta niya bisan gagmay nga grasya nya dayon inana naman tay mga problema masulbad dayon. So una guys nga kanang dili gyud na maayo ang ilang mga gibuhat no kanang atong mga kauban nga mga inana sila kanang iprokita kanang mga iprokrita ka ay sila ba mga ilang mga kasing na ay mga gipuyo din nga mga dautan. So dili gyud masugot ang Ginoo na guys mo na nga dili gyud ta mo asinso kung ang inana ta. So salamat sa
support, guys. And please don't forget to subscribe my YouTube channel, like and comment below. Bye bye.